Matthew chapter 2 and verse number 16. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wroth, and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem and in all the coasts thereof, from 2 years old and under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. Then was fulfilled that which was spoken by Jeremy the prophet, saying, In Ramah was there a voice heard, lamentation and weeping and great mourning. Rachel weepeth for her children, and would not be comforted, because they are not. But when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt, saying, Arise, and take the young child and his mother, and go into the land of Israel, for they are dead which sought the young child's life. Masaya. Unya, si Herod, sa diha nga siya, nakakita nga siya gibinuwangan sa maalamon nga mga tao, na pungo sa hilabihan, og mipadala og mipapatay sa tanan mga bata nga dito sa Bethlehem, og sa tanan nga kayutaan niini, gikan sa 2 ka tuig ang panuwigon og paubos. Sumala sa panahon nga siya tukma nga nakapangutana sa maalamon nga mga tao. Unya, natuman ang nasulti pinagi ni Jeremiah ang propeta nga nagiingon sa Ramah, dihay uskatingog nga nadungog, pagbangutan o pagdangoy-ngoy, kita nagsabos dangoy-ngoy, sa hilak kaayo, pagdangoy-ngoy. That word makes me want to cry. That is a terrible word. Og dakong kasub-anan, si Raquel naga dangoy-ngoy alang sa iyang kabataan, og dali buot nga lipayon, tungod kay sila wala na. Apan, sa diha nga si Herod patay na, tanawa, uska anghel sa Ginoon nagapakita diha sa uska damgo ngadto ni Jose sa Ehipto, nga nagiingon, bangon, og dad-a ang gamay nga bata ug ang iyang inahan, og adto ngadto sa yuta sa Israel, kay sila patay na nga nagapangita sa kinabuhi sa gamay nga bata. Nagplano ko magwali kabayan sa phrase diya sa verse 19, when Herod was dead, but I think we'll change the title because the sermon changed a little bit. I'm just going to call the message very simply, trust God's timing. Pagsalig sa timing sa Diyos. Trust God's timing. Magampo na ta, tayo kung makalingkod para sa mensahe karon. My Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your Spirit as I preach? Would you help me to help your people today? Salamat Ginoo para sa matag tao nga naghimo sa nagahin sa time karon aron maminaw sa imong pulong. Paleo Ginoo, tabang yang matag tao today. Lord, work in our hearts. Fill me with your Spirit. Please, dear God, help us, Lord, today. Strengthen our faith in you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. I'm going to take one more sip of coffee and hope that it will give me a good sermon. Kini nga istorya nga atong gibasa karon buntag, para na ako usa sa pinakaluoy nga sugilanon sa tibok Biblia. Kung mubasa ka sa Biblia, usahay matingala ka sa luod, laway nga gibuha sa mga tao. Pero diha sa Biblia, ang Diyos wala nagsulay og tago sa tinon nga daotang kinaiya sa tao, nagbutyag siya sa atong tinuod nga dalo nga batasan. Busa nay daghang sugilanon diha sa Biblia nga luoy kayo sama niini, pero para nako pipila manggura nga istorya sa Biblia nga maglabaw niini nga atong gibasa karon, maglabaw sa pagkaluoy. Sa diyang si Jesus natawag na dito sa Bethlehem. Ang Biblia nagyingon na to nga naay mga tao maggikan sa layo nga yuta dito sa east nga dapit. Para na ako, murag sila naggikan sa China nga area sa akong pagkwenta. That's a common idea people have said.
ako nag-study sa miagi, para na ako nagikan sila sa China or basin laing nasodol ni Ana. 2 years manggod sila nagbiyahe aron makabot dito sa Israel. So layo gayud ang ilang yuta. Pero sa dihang sila niabot dito sa Israel, dito sa ilang dapit, nakikita sila sa bituon, o kabalo sila, pinagi sa ilang kaugalingong study nga, kanang nagpasabot na special na tao dito sa Israel nga area. So sila nagsugod sa ilang pagbiyahe. Let's read the story. Let's just jump into the story. Matthew chapter 2 verse 1. We're going to back up and let you see some of the story. Dali ta mo basa sa tanan, kay taas-taas, pero ang uban verses lang taon na to, aron makasabot ta sa background meaning a story. Matthew chapter 2 and verse number 1. Now, when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he that is born King of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Karon, sa diya nga si Jesus nahimugso sa Bethlehem sa Judea, sa mga adlaw ni Herod ang hari, tanawa, dihay miabot nga maalamon nga mga tao gikan sa silangan ngadto sa Jerusalem. Yeah, let's go ahead and move him. Kaya wala siya lingkuranan. There we go. You can sit with Brother Michael. Swerte gyud si Clown. Balik na. Verse 1. I already read verse 1. Verse 2. Nga, nagiingon, hain ba siya nga nahimugso nga hari sa mga Hudeo? Kaya kami nakakita sa iyang bituon sa silangan ug nanganhi aron sa pagsimba kaniya. So kining mga tao, we often say 3 wise men. We don't know that for sure. Basi mas daghan pa. We only know nagdala sila sa tuluka klase sa regalo. So ang tanan natong Christmas pictures na 3 wise men. But it doesn't actually say that. It just says mga maalamon nga tao. So kining mga tao niabot dito sa Jerusalem para na ako murag labaw sa tulo. There are probably many more than that, but we don't know. And we also don't know where they came from. Pero layo gayud, somewhere to the east, possibly China or that area, maybe India, pero layo gayud ang ilang lugar gikan sa Israel. Og sa diyang sila niabot dito sa Israel, diretso sila ngato sa capital city sa Jerusalem, ug nangutana asa man na tao ang bagong hari sa Israel. Ug tanawa ang response ni King Herod. Matthew chapter 2 verse 3. When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. Sa diya nga si Herod ang hari nakadungog nini mga butanga, siya nasamok. Ug ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Now, ngano man nga si Herod nasamok kabahin niini? Simple kayo. Dili siyang tinong nga hari sa Israel. Wala siya nagikan ni King David. Siya sa kamatuoran dili Hudeo, dili siya usa ka Jew. Morag si Herod usa ka Edomite. Kaliwa siya ni Esau, ang kaluha ni Jacob, and the Edomites, and hated the Jews for hundreds and hundreds, maybe thousands of years. Sila nagdumo sa mga Jews, nalipay gayud ang mga Edomites sa dihang ang Babylonians nagguba sa syudad sa Jerusalem, o ang mga Edomites dili sila higala sa mga Jews. But somehow, tungod si Herod na connections dito sa Rome, gi-assign siya nga hari dito sa Jerusalem. Busa, sa dihang nakadungog siya nga may bagong hari nga na tao, diretso siyang nagsugod og laraw kung unsaon pagpanalipod sa iyang kaugalingong pagkahari. He immediately started thinking, unsay mahimo nako aron kini nga bagong hari dili makahulga, maka-threaten sa akong pagkahari. He was a politician. Si Herod usa lang ka politiko nga ganahan magprotekta sa iyang kaugalingong gahom. So unsa ba yang gihimo? Sila miabot, asa man ang bagong hari? Nasamok siya. Unsa yang gihimo? Skip down to verse 7. Then Herod, when he had privily called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared. Unya si Herod, sa diya nga siya sa pribado, meaning tago, wala secret man, siya sa pribado nakapatawag sa maalamong nga mga tao, makugihon nga nangutana kanila unsa nga panahon ng bituon mipakita. Na importante gayud ni,
Si Herod nagtawag kanilang mga wise men nga to sa secret nga meeting. O the Bible says, makugihon siyang nangutana kanila kabahin sa panahon gayud nga sila first time nakakita sa bituon. Kaya nga naman interesado siya niya na. Nagsulay siya magbanabana, pila edad ni ining bata. How old is this child? Kanu sa gayud siya na tao? Look at verse 8. And he sent them to Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child. And when ye have found him, bring me word again, that I may come and worship him also. Bisaya. Og siya, may padala kanila nga to sa Bethlehem, og maingon, pangatog, pag susiha, why not pagpangita? I don't know why. Og pagpangita, nga makugihon na lang sa gamay nga bata. Og sa diha nga kamo makakaplag kaniya, dati ako og pulong pag-usab, aron ako mo ato og mo simba usab kaniya. Nanakoy pangatana, kinsa diri nagatuo nga ganahan siya mo ato aron magsimba kining bagong hari. Murag dili. Nasamok ba siya tod? Nahadlok siya basing wa koy chance magsimba kaniya. Dili. Nasamok siya kay nahadlok siya kini mahimong problema sa akong pagkahari sa umaabot. Pero notice his dishonesty. Tanang yang limbong, dili man honest. Padayon ta sa story. So siya nagsulti sa mga wise men, kining daotang dalo nga hari, nagsulti sa mga wise men, kamo ato lang. O kung makaplagan siya nako, makaplagan siya ninyo, balik na lang dere. And these wise men, they didn't know. Wala sila nakasabot sa kahimtang sa politiko diha sa Israel. Nagikan sila sa layo kayo. Wala sila nakasabot. I do wonder what language they were speaking. That's a good question. Unsay language? Naidahang, unsay tawag niya, lingua franca niya ng panahon na. So who knows? Pero somehow, sila makastorya. Pero kini mga langyaw, kini mga wise men, nagikan sa layo nga dapit, wala sila nakasabot sa bisan sa kabayan sa politiko. And so they thought, nindo, tanawa, butang gayurang hari, ganan po siya magsimba sa bata. So dito sila nagbihe nga to sa Bethlehem aron mangita ni Jesus. Look at verse 11. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother and fell down and worshipped him. Kiyang first time makita na to, naitaw, nagsimba gayud ni Jesus Kristo. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh. Masaya, ug sa diha nga sila miabot sulod sa balay, sila nakakita sa gamay nga bata. Uban ni Maria, ngayang inahan, ug nanghapa, ug misimba kaniya. Ug sa diha nga sila nakaabli sa ilang mga bahandi, sila mihalad ngadto kaniya sa mga gasa, bulawan, ug frankincenso, ug myrrh. Siyang igsoon sa mama ni Jela ug Laritz. And iyang mama si Myrna. And so kini ang igsoon, myrrh. And make sure you tell your mom. Make sure. So unsay nahitabo diri? Sila niabot dito sa Bethlehem, and the Bible says they found the child. Now, there's two details I want you to notice. Kaya naidaghang kalibog kabahin sa story, nining abahin sa story ni Jesus. First, kanang kung mamatikta ninyo, where it says, sulod sa balay. Wala na sila nagstay dito sa uska barn. Dili na stable. Kaya nga naman, 2 years na nilabay. You don't stay in the barn for 2 years. Mangita ka sa balay. So, first we see, they have moved. They are now no longer in the stable. So kumukita ka sa nativity scene. Na si Mary, Joseph, and Jesus, and the shepherds. Nindot yun. Pero kung na mga wise men, dili, tinood na wala sila dito sa barn. Just so you know. Pero napalain. It says, gamay nga bata. He wasn't a baby anymore. Murag nakalakaw-lakaw na siya. Murag duo sa edad ni Joey karon, si Joey mag-2 sunod February. So murag duo sa edad ni Joey. He probably was talking more than Joey is talking. Gahig ulo si Joey. He must have gotten that from his mother. Clearly, wala nagikan ako. Liwa siyang mama.
Dayon, tanawon sa nahitabo sunod, verse 12. So sila nagsulod, naghatag silang regalo. Dayon, verse 12. And being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way. Wala sila naghapit sa Jerusalem. Nagfollow sila sa laing dalan. Og ingon nga napasidan-an sa Diyos. Diya sa kadamgo, nga sila gayud, dili mo balik nga to ni Herod. Sila migikan nga to sa ilang kauliong nga nasod sa lain nga dalan. Siyempre, wala sila nakasabot nga ang daotang plano ni Herod, pero ang Diyos nahibalo, so siya nag-warn kanila. Dayon, sa verse 13, ang Diyos nag-warn pod ni Joseph, ang stepfather ni Jesus. Importante na, si Joseph dili ang amahan ni Jesus. He was the stand-in para sa Diyos, pero siyang stepfather lang. Mary was the mother, Joseph was not the father. Jesus is the Son of God. But si Joseph ang nagpadako ni Jesus. He played the father role in Jesus' earthly life. But look at verse 13. Ay warning gikan sa Diyos nga to ni Joseph. And when they were departed, ang mga wise men milakaw na, and when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, and take the young child and his mother, and flee into Egypt, and be thou there until I bring thee word. For Herod will seek the young child to destroy him. Ug sa diha nga sila nakagikan, tanawa, ang anghel sa Ginoo nagapakita ngadto ni Jose diha sa kadamgo nga nagiingon, bangon, ug dad-a ang gamay nga bata. Notice he never says ang imong anak, kay dili siya anak ni Joseph. Dada ang gamay nga bata ug ang iyang inahan ug kagyu. I know I don't pronounce that right and I don't care. Ug kagyu, I lost where I was. Ngadto sa Ehipto, ug dito ikaw hangtod, I like maanaka dito, pero ug dito ikaw hangtod nga ako magdala kanimo og pulong. Kay si Herod mangita sa gamay nga bata aron sa pagpatay kaniya. Now, we're really getting to the message here. Kanan ko ikaw maghuno-huna kabay ni Joseph ug ni Mary ni ining panahuna. Para nila, walay problema sa ilang kinabuhi. Nindog yun ang tanan. Bago pa, gihatagan sila sa dakong mga regalo. I mean, datot na sila. They just got a big blessing. Gold, frankincense, and myrrh. Why? Because we're raising God's son. And then comes the message. Joseph, go to Egypt. Can you imagine? If tomorrow God said to you, go to Manila. No, not Manila. Go to Vietnam. That's more realistic, except we're an island, so walay dalan. But do you think Joseph spoke Egyptian? Basin? Had he ever been to Egypt? Murag dili. Pero sa kalit lang ang Diyos nagsulti, get up, take Jesus, take Mary, and go to Egypt. Kay si Herod magsulay mo patay ni Jesus. May I just say, this was not happy news. Oh, magbiyahe na ta. Diba? I mean, kung ikaw makapili sa imong kauliong lugar, I can go anywhere. There's some places you wouldn't, murag dali ka magpili sa North Korea. Okay, there's places you wouldn't choose. Diba? I don't think he would have chosen Egypt. But certainly not on such short notice. Kalit lang, go. Wala sila warning. Sa kalit lang ang sugot miabot. Bangon na, pagato sa Egypt. Can you imagine if you're Joseph? What? Unsa ba? Did you say, wag yun ko nagabista sa Egypt? Okay, sige. Ako mo tuman. Kanusay ikaw ganahan kami magbiyahe. Karon, bangon na. Get up, go. How much time do you have to pack? Today. Unyang gabi, maglarga na kamo. Karon? Wala me ready? Sige.
Pero napakoy usa lang po kapungatan na Ginoo. Unsa pagkadugay kinahanglan kami maghulat dito sa Egypt? And the answer is, I'll tell you when I'm ready. That's hard. Kana us kadakong lakang sa pagtuo. Pila ka higala, pila ka buok na, I don't want to say that. How many friends, pila ka higala na batunan nila dito sa Egypt? Romans 3:10. Wala. Bisan usa. They didn't know anybody in Egypt. But God said, go. Kung kami makauli, I will tell you. Sa saktong panahon, ako mo pahibalo ninyo. Listen to me now. This was not an easy decision. Dili sayon. I mean, kung ikaw na nining akemtang, maglusod ba ka? Siyempre, bisan ganahan ka magbiyahe. This is not exciting. This is not, oh, mag-vacation ta sa Egypt, mobalik next week. No, magbalhin ta sa Egypt hangtod. Kanusawa, mi kabalo. Para na ako, usahay kita malimot ng mga tao sa Biblia, mga tao ragyapon sa manato. Can I say, naglusot sila sa kahadlok ug pagduda sama kanato karon? Naghuno-huna ba ka nga basing si Joseph na mga pagduda mahitungod ni ini? Siyempre! Siyempre! Pero unsa ang buhaton? Tanawang sunod verse. Look at verse 14. When he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt. Ug sa diha nga siya mibangon. Siya mikuha sa gamay nga bata ug sayang inahan sa pagkagabi ug migikan ngadto sa Egypt, sa Ehipto. Kanusa si Joseph mituman sa sugo sa Ginoo. Sa diha nga siya mibangon na. He's sleeping, naidamgo, ato sa Egypt. Seryoso ba? Seryoso. Mimata siya, magpakin na, nagbiyahe, unyang gabi Less than 24 hours, nagbiyahe na sila. May I just say, that's faith. Katumaw ang dakong pagtuo. Say, how do you know that, Pastor Mike? Because when God tells us to do much smaller things, we tell Him no. Ang Diyos nagingon ni Moses, ni Joseph, ang Diyos misugo ni Joseph, ato na ka! Ato na ka nga ato sa Egypt, umiato siya sa Egypt! Ang Diyos musulti ka nato, cross the street, give your neighbor a track. And we say, uy, di ko. Maulaw ko. Diba? God says, go witness to your uncle. Oh, dili ko. Pasin si pastor na lang. Di na ko kaya. Maulaw ko. Amen. God said to Joseph, go. And Joseph went. Ang Diyos misugo, si Joseph mituman. Kabalo ba ka unsa ang atong problema karon? Ang Diyos musulti kanato, adto na. O kita mo tubag, unya ra. Ang pastor magwalik kabayan sa pagbasa sa Biblia. Niyagi Miyerkules, nagwalik ko sa kabayan. Yung gikanang decision, magsugod ko basa sa Biblia. Nagsugod na. Nagsugod na. Unya pa. Time pa. Time pa. Here's the problem with us. Kung ang Diyos nusugo ka nato, kita magpahula kaniya. Kay nakulangan taog pagtuo. We don't trust Him. Pila ka tao, ang Diyos nagsugo, naluwas na ka, kinahanglan ka magpabaptismo. Sunod na lang, pastor. Dili karon, sunod na lang. Dayon dili gayud sila mo sulod sa church pag-usab. Diba? God says, obey, and we say, kajut lang.
God says, give your tithes. And we say, pero pick up karon? Basin next week man? Amen. This is a Baptist church, right? Okay na ta. Diba? Nagatuta sa Biblia. Okay na ta? Oh, sige, just checking. Here's what I want to point out to you this morning. Ang timing sa sugo sa Diyos nga ito ni Joseph, importante man kaayo. Kung panaglitan, si Joseph nagtubag sama na to. Kinoo, ako, usa ka panday. Basin nalimot ka, kina akong panginabuhi, magatiman sa kinahanglan sa akong pamilya. Ug na ako'y order karon, naghimo ko sa duha ka higdaanan. Kung mag-finish na gyud ko ni ining duha, nanay sweldo, dayon, muadto na mi. Is that not what Christians do? Dilit ba ka na atong buhaton? Ako pangutana, kung si Joseph naghimo niya na, unsa ba nahitabo? O unsa kahay nahitabo? Ang anak sa Diyos, gipatay. Look at verse 16. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wroth, and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem and in all the coast thereof, from 2 years old and under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. Unya, si Herod, sa diha nga siya nakakita nga siya binuwangan sa maalamong nga mga tao, napungo sa hilabihan, ug mipadala ug mipatay sa tanang mga bata nga dito sa Bethlehem ug sa tanan nga kayutaan ni ini. Gikan sa duha ka tuig ang panawigon ug paubos. Nainumdum mo sa diya sila niabot ug siya, the Bible says na makugihon ng utanat nila. Kanu sa nakita? Ang una sa tanan, ang first time nakita ninyo ang spot, ang bituon. Kanu sa? And he asked daghang pangutanan, klaro siya nakasabot kay nga naman. He had already decided, I have to find him to kill him. And he asked lots of questions because he didn't trust anybody. So calculating, maglaraw, magkansabo. And the Bible says he sent his soldiers. This is why I said at the beginning, kini usa sa pinakaluoy nga sugilano sa tibok Biblia. I want you to imagine, ang sundalo mo sa balay, abre na! Musulur ang mama naghawid sa baby sama sa edad ni Timothy, sama sa edad ni Zamira, Liam, Joey. Bisan si Hannah, kay bago pa nag-3, mga sundalo, wala sila kabalo, basing na pila mga mas dako-dako. Like birth certificates. No, this one's 4, just in case. Wala sa kabalo. Can you imagine? Nagkuha sa baby, gikan sa arm sa mama, diretso magpatay kami ng espada. Ang Diyos na hibalo na kana padulong. Pero kung si Joseph naglangan, wow. Do you know what our problem is? We don't think the timing of God's will matters. Nagatuta nga dali importante ang timing sa kabubuton sa Diyos. Well, nagplano ko pohon-pohon, basin wala'y chance sa pohon-pohon. Kung si Joseph nagpahula sa Ginoo, sama ka nato, unsa kaha ang naitabo diha sa iyang pamilya? Oh, geez. Well, God couldn't let that happen because it's His own son. But let's just think about it. Kung dali ka mo sunod sa kabubuton sa Diyos, kung maglangan-langan ka, unsa maitabo sa imong pamilya? Hey, young people, can I ask you a question? When are you going to get serious about walking with God? Ganang ka nga malipayong nga kaminyoon, malipayong nga pamilya sa umaabot, kanusa ka mahimong seryoso, di asay mong walk with God.
families don't happen by accident. May I say to you today, God's timing matters. And the message is simple. Trust God's timing. Ayaw pagpahula sa Ginoo. Siya na'y kahibalo nga ikaw wala. Ang Diyos may kahibalo sa mga butang nga ikaw wala manggod. Pero dali ka na ang katapusan sa story. Look at verse 13. Matthew chapter 2, verse 13. And when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, take the young child and his mother, and flee into Egypt, and be thou there until I bring thee word. For Herod will seek the young child to destroy him. Ug sa diha nga sila nakagikan, tan-aw ang anghel sa Ginoo nagapakita ngadto ni Jose diha sa uskadamgo nga nagiingon, bangon, ug dad-a ang gamay nga bata, ug ang iyang inahan ug kagyo ngadto sa Ehipto, ug didto ikaw ug maanaon, I don't know how to say that, but it's not right. Ug didto ikaw hangtod nga ako magdala kanimo og pulong. Kung ikaw nga naa sa kimtang ni Joseph, nagbiyahe ka padulong sa Egypt, mubot na ka mangita sa balay nga paabangan, asa kami magstay, maglusod kay lahi ang lengguwahe. Unsa ba ang dakong pangutana diha sa imong hunahuna? Ginoo, kanusa kami makauli? Di ba? Ginoo, unsa pagkadugay ni? Ginoo, nakasabot ko nga importante ni tungod si Herod ganan mo patay ni Jesus imong anakan. Importante gyud ni, pero Ginoo, unsa pagkadugay? Can I ask you a question? Have you ever asked God that question? Sugod na ba kang nangutana sa Diyos ni Ana? Ginoo, unsa pagkadugay? That's exactly what we would ask if we were in Joseph's situation. Kana gyud atong pangutan-on? Pangutan-on. Kay kana nga atong pangutan-on karon. Lord, how long? But God didn't tell him how long. Ang Diyos wala mitubag. Look at verse 14. When he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt. Verse 15, and was there until the death of Herod. Ug sa diha nga siya mibangon, siya mikuha sa gamay nga bata ug sa iyang inahan sa pagkagabii ug migikan ngadto sa Ehipto. Ug didto magpabilin siya didto hangtod sa kamatayon ni Herod. Na nakoy pangutana. Kabalo ba si Joseph kanusa si Herod mamatay? Kabalo ba siya? Wala. Kinsa bang nahibalo? Ang Diyos lang. Ang Diyos lang. So nagpakuhay uskalain pangutana. Kinsa bang nahibalo kanusa si Joseph makauli ngadto sa Israel? Ang Diyos lang. Verse 19, but when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt. Apan sa diha nga si Herod patay na. Tanawa uska anghel sa Ginoo nagapakita diha sa uska damgo ngadto ni Jose sa Ehipto. So what do we see here? God said, go to Egypt. O kung sakto ng panahon, ako mo pabalik nimo, ako mo pauli ninyo. Sila may ato sa Egypt and we don't know how long they were there. Mga bulan, mga tuig. The next story, Jesus is 12 years old, so we have no idea. Murag mga tuig, sigurado mga bulan. And what was God saying to Joseph during that time? As far as we know, nothing. You know, usahay ang Diyos maghilom sa atong kinabuhi.
And it doesn't mean we're out of God's will. Are you listening to me? Sometimes it does, like this case of Eli. But many times, ang Diyos maghilom, tungod wala siya'y bagong sugo. Diha ra ka, sakto yun. Pagpabilin, hangto ra kumusulti nimo. Pero diya sa saktong panahon, ang Diyos nagtingog pag-usab. Okay na, Joseph, makaulit mo. The good news came, but he had to wait. So ang mensahe karong buntag, simple kayo. Ang timing sa Diyos, importante kaayo. O kanamang ras nga kita nang inahanglan sa pagtuo. Kahit kung mahutan ta sa pagtuo, maghimot ta sa dakong sayo. Huwag makaguba ta sa plano sa Ginoo. Para sa, not delete sa dakong plano, syempre, God's gonna accomplish His will, but we can mess up His plan for us. Nining asugilano ni Joseph, makita na to ang nindo nga picture sa kinabuhi sa pagtuo. This morning, I want to answer the question in two very simple points. Unsa ba ang kinabuhi sa pagtuo? Dili ko madugay, duha ka punto. You ready? I'm going to give them both together. We're not going to write them on the board kay simple kayo. Are you ready? Unsa ba ang kinabuhi sa pagtuo? Number 1, kung ang Diyos mo sugo, ikaw mo tuman. Kung dali ka mo tuman, wala kay pagtuo or nakulangan gayon. Ang tao, na ako'y pagtuo. No, ang pagtuo kanunay mo tumong sa pagkatuman. Number 1, kung ang Diyos mo sugo, ikaw mo tumon. Number 2, kung ang Diyos maghilom, ikaw maghulat. And that's hard. Lusod kaayo ang paghulat, samtang magduda ka, unsay buhaton sa Ginoo. Si Pastor Mike, unsa ba ang kinabuhi sa pagtuo? Kung ang Diyos magsugo, ikaw magtuman. Kung ang Diyos maghilom, ikaw maghulat. I said, ikaw maghulat. Ang Diyos, kabalo, asa kagapuyok. We say in English, He has your phone number. Kung ang Diyos ganahan, mag-send ka nimo sa message, hopefully friends mo sa Facebook. Ang Diyos maka-communicate. God never spoke directly to Joseph. It was always in dreams. But He let Joseph know. Nagpahiblo siya ni Joseph sa saktong panahon, makaulit na ka. Do you know why we get in trouble? Kikapoy ta di as paghula ug magdagan ta unahan sa Diyos. Listen now. Kung ang Diyos maghilom, ikaw kinahanglan maghulat. Make sure you're right with God. Lantaang imong relasyon sa Diyos. Make sure nga walay sala nagbabag sa Ginoo. But if you know you're right with God, wait. Paghula. Ang iyang timing mas mayo pa kaysa imo. Psalm 27:14. Wait on the Lord. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Paghula diya sa Ginoo, pag maisogon, ug siya molig-on sa imong kasing-kasing. Paghula, ako nagingon diya sa Ginoo. Paminaw na. Pila ka Diyos nung nga mga babaye. Miguba sa ilang kinabuhi kay gikapoy sila sa paghula sa saktong lalaki. Naikalibutan nga lalaki, nagdoon nila, wow, ganahan siya na ko, murag kini akong last chance. Diba? Ug sila magdawa sa relasyon sa kalibutan nga lalaki, basing wala gayud na luwas. Ug kana nga nindong nga plano sa Dios, basing tol kayo pero maguba yun. Are you listening? Pila ka tao
miguba sa plano sa Diyos. Ang Diyos nagplano, magpanalangin kanila diha sa financial, pero piki man. Kung sila na yung oportunidad, mag-ato sa laing lugar para sa trabaho, dili sila maglantaw kung naay nga church, dili sila mga tanog, tambag, Diyos, oy, kwarta, dagan ko! Kung ang Diyos maghilom, kita maghulat. Oh, here's what we do. Well, Pastor, I prayed about it. Pastor, nag-ampo ko. Ug unsay gisulti sa Diyos? Wala. What? Well, God didn't say no. Wala siya nagdumili. My kids like to try that one. Well, Dad, you saw me. Ikaw nakakita ako nag-ingana. Wala ka nagdumili. Silence is not approval. Are you listening? Kung maghilom ang Diyos, that doesn't mean nag-uyon siya sa imong plano. Amen. Wait on the Lord. Kay sakto gayud ang iyang timing. Ayaw pagdagan unahan sa Ginoo. Kung ang Diyos musugo, pagtuman. Kung ang Diyos maghilom, paghulat. Tugon na mga ulo, pero mata